Palay ko kay lami na maghigdaanan. Bayo na mag 5 mil. Ay, yung bayad, eh, bubu. Ikaw kawa tayo 5 mil. Huwag may tayo noon, 5 mil na noon. Palit nagbugas. Utang-utang lamang kagwa. Surya hidaan. Lakib-kiban ng ikaanan. Labag ang talantol ah. Ami kasi lagi mantun. Lamig higdaan na, dyan kauna danig. Bunbun. Diba, una na nahang namudaw na. Ano yun? Bait, susundang daan. Hi guys! Ako na pala si Terreverse. Kung bago pa ka sa channel, palihog kong subscribe unsa i-click pod ng notification bell button ka ng kuan babagtingan para ma-notify mo sa sunod na mga videos. Karon ding adlaw, October 9, kulbaan ka sad ko. Kay igda tuloy ko taas nang ginigda ko kay kuan. Like ang gibati ba kay kuan ko nadagan sa sakit ng puson. Unsa kay dala may sakzanan ning hunong. Ngita na masangan. Nig, mo ba ni bay ni Teresita Burato, tiri. Dili ko, ibo ko, ako, muna maday. Diyan. Nay, amo nang gi-deliver ka ng order nga, online ni ko. Ano ko ha? Kubaan ko kay ila. Order ko sa online nga, ko na ikabayad din ko wala, oras ko ikabayad diha. Ingan ko sa katong nag-deliver. Ara dyan pa malibad din ko, oras ko rin order na, siro ko ikabayad sir. Diyan, katawas niya. Pag humanda to, ingan siya nga, bitaw day. Bayad na bitaw ni. Bayad na ag kanang naipom. Zagingan kay kuan man has. Nangita man sa angan Teresita Burato kay di anag gizang order sa online nga pom. Niko ka. Krat ko. Kaya mo ko order na ng pom. Nza, nagkatawar pag laki. Pag tagbungan nga sa ilang ginaog sa zanan nagkarang may pom asa kong ibutang. Nay nagpa-surprise na mo og pom. Alam na ba dagkado kay ara ka baga? Na mo paket lang guys. Ya, mo ni. Na, mo ni gi-deliver. Anang kabaga kadung pom. Ja, karon may marag excited ka sa bigda. Kay wala lagi aga mong hidaan ba sa kad migi anak. Sakad paggamay na mo. Banig ra ba sa ang hidaanan. Ang kasuhay din ng mga pom-pom nga ni lagi. Nda na, ang pasal ganang iksul ko ko guni ha kay. Hatag ra man day ko ni. Nda. Ha, ara ka paga. Ang lamiyan gud kaso. Nangutan ako ko siya naghatag. Sa nag-deliver, o sa masaba. Og isengan nda. Nakita man sa kadan ni ma'am. Darag po nga imong pa-deliver ma'am. Arag gud kasalamat dali ma'am. Narang pa sa gud na kay karang nay ngam higdaanan di na gud gahi. Ay, lami na gud di lubog-lubugan. Kay samot karon tinguan. Nda. Sa hatag dani ang salamatan gud kadto nimo ma'am. Lami na din higdaan kay di na gud bagon ba. Ang higdaan kay ko ara dito baling sa nay tabla. Nda. Karong gabi amo naman ning higdaan. Na, lami gud. Nda. Salamat kadto nimo ma'am. Gasya paanta kas Ginoo og daghan kay aramang kakabuutan. Ah. Lipay kasi bidani. Kay nami nagang hidaanan. Di na bagon-bagon na baga jud. Nalipay gid ko karong hapuna. Kay wala ko magduhong nga kadawat ni kanang puom. Sa ara pa tang kabaga lagi. Mahal pa nagbaliton. Sa bang nagpasalamat ka jud ko budak sa naghatag. Arang salamat tagad nimo ma'am. Kanang nay grasyahan pati kagadagan sa Ginoo kay buutan maka. Lami nagamang hidaanan sa gabi. Di na kuan bagun-bagun. Dito si Florami, wapas Florami da kay bawo kay nilakaw man siya. Arang lipada ra kay kuan lagi sakat sa pagkag bata ra mo sakat nga anak mi. Wow, dumi kasuoy na ng pom jud. Banig na sa mga nahigdaan ng rumlon. Nsa, karon gabi gusto ko na maghigda og pom.
O nalipay ko, wala. Ang salamatan nga dyan sa naghatag. Daras ko na. Excited ako rin sa mo, lubog-lubog. Dadara guys da. Gito ko kamubuna ng puma ba? Sadyo nga pinaskuhan. Excited ako na mag lubog-lubog na yun sa gabi. Lubog-lubog! Maglubog-lubog naman na yun sa gabi. Gatang sa kadan. Kadapo ko din itir. Das manang dia. Kadapo ko. Apa pa hides manang? Kadapo ko ni Oman daya ni Yanas. Design no. Das mana dia? Design. Saya dah. No. Ada tu Oman arang na yung suko dire. Arang magida mo daw may. Warang ni sa nay kay dangaw. Sansa. Uy, tanda mo day. Ada mo di ay. Amang isa kanin karon, ang plastar. Karama nin cuma arang lagi ni. Garang mo tinganas para min tay nagabot. Ngano sa say po mo higdaanan sa alam inom na. Ahinas para mi ngakuan. Sira ni mo bayad. Nangutang ko da sa say ang agngani da may ang kuan gigamit. Amanan isa ka karon, karong makarat si para mi nagabot. Ngano ni sa higdaanan nga ingani Sa na. balilang gamit na eh. Ha? Sa itong balilang gamit. Amo sa karon. Sa karon na bukod sa taas. Hala, sa grabe ara pa din ka. Labi yung food. Lukluk sa proday. Yan. Og kuan ba untol. Lalusluk sa untol ba? Lusluk sa. Ikaw ko na ko. Hindi ka untol ba ka ko? Lalusluk sa. Untol ba? Lusluk sa untol ba? La. Dahil mga kabdyan ha. Parang gusto-gusto. Parang mo tangtangig silupin guys kay wa pa man mi bedsheet. Makabuling si Ja. Kung maamaning pala tag-bedsheet ka na mo orang dari. Kaya wala gami bedsheet. Intawang ka walang may pum. Karoon ba may kasuway dun? Handa na. Talipay ko kaya lamig na maghigdaanan. Hala. Kasagana na. Hidegdan na. Ganahan na si Tari, dali mo kanil mo duog na mo. Nanda, nasa naarang na si saktor oh. Di nagahi. Di nagari. Hindi na ko nung gahin ko humok na. So looks ko. Namin hidaanan. Og mag-edit ka ta dare ko ta. Laksa-laksa na pag ko. Tingnan ano mo? Mo ba? Dito na, halong-ulbo-ulbo. Magulbo-ulbo. Ano pa? Tagad na ako. Salamat ka sa hatag dami. Salamat na mo, ma'am. Paningat na. Ansa, anay. Rasya nga dyan karagas ginoo. Sa imong kabautan. Hindi mo ganda kukulbo na. Maring ulbo-ulbon. Ginsabi ta paglukso na mo bawi. Wala gi. Balik mo ha. Hindi ako magkabaw. Sila. Tusok na. Wala sa tagot ra kasi wala pa mo. La, sige. Singkol ba na? Wala. Jadi, ana. Aray ko mo ka to. Ang ahatong ko anas para minsan ng uli. Ang ino nga. Ang utang ko po. Kasi dahil mo bayad. Bitaw, di ana. Salamat ko doon sa nanghatag dami. Na, lamin na sila nagkamang tug.
Untul man day. Unsa ka mahigda na kadana de. Budog na kanama. Hala. Ginahan ka? Ganahan. Hanoy. Hanoy. Unsa ka na mahigda? Dog ka na gabi. Luwid na ta? Was ploromida ni kahibaw. Kaning kutsun nga. Niabot lagi nga. Dahil nihatag namo. To siyang kuan pakaratan in kabut. Ang ina nga tag 20,000 sa nai down 5,000 ugma kuhaon. Palangon na sa isang reaksyon. Sa isang bayron daning po mga tag 20,000 sa ag down ugma 5,000 kuhaon. Kay nailad ra bukus na kuan na ni kan ganiha nag-deliver. Ina na pug ko nga ako ko na mo bayad. Boss pag ko na promi, ako pa siyang ilaron. Nga. Isisay mo bayad dani 20,000 sa down payment 5,000 ugma kuhaon. Ang ini kabut. At ang ilaman din juga sa isang reaction sa ini kabut. Tarbay pum na to, hindi utang. Ha? Pum. Tuma. 20,000. Utang ka? Anja. Ikaw magkuarog mag-down 5,000. Ay, inaulog ba? Ayan ka? Ito lagi. 5,000 ag-down. Anja, ugwa ko haon. Sus na, hasta na wa. Di lagi na ni maho. Mau na imong bayranan. Ay, talaga ka pangutang. Pagbabayaran. Utang ni Sing- Pidro. 5,000. Ibungan. Iwan ko. Kagat na iwan. Uwa mo ko. Ni. Kay kuan. Basta ka naman nila mo ugma. Ag down 5,000. Anja ag sunod nun 2,000 kada buwan. Eh. Mura mangan jud. Basta ka naman nila mo ugma. Ag down idang kuan 5. Utang naman Ito, si bayad. Ano ka pangutang ang babayaran? Mahal ko 20,000. Nabaga. Basta ni maningili mo ugma. Master, nawa. 5,000 pero bay. 5,000 ka bobo. Di 5,000 ka bobo. Ipaibot. 5,000 ko maningil. Anja ag lain pa ng buwan nga tag 2,000. Bayad ka ng utang. Imo na gitungan na tug suwat. Pinamoy ko ni ako ning utang. May enjoy bilin siya. Ta may ID ni mo gihatag nanay gibilin. Uy na muna ho. Isa kay? Nagtulay ka, Jo. Bahala ka, paring lang ka kaya harapang gihatag mo ID is lucky. Anja. Panigbaso na nang Manila ni Ugma. Iuli din. Pistin po mo. Iuli rin titiri. Kusina. Pwede mo rin mauli. Kusina. Bayad na mag 5,000. Ay, ging bayad, eh, bubu. Ikaw kawatay 5,000. Huwag may tayo load, 5,000 na hinuon. Palit nagbugas. Utang-utang lang ang kagwa. Surya hidaan. Lakib-kiban ng hikaanan. Labag ang talantol ah. Ami kasi lagi montun. Kasi kung mas mayra, kumbinsi. Ayun pag Mahal ka. Kabus manang na unsa. Ano ma, utang-utang ko babayaran na. Pero manang. Pero po may tingtingin. Pag mahal ka ajo. alaga jud ka floor kasi kan nagbayran. Pag magbani ko naman ang utang-utang diha. Wala pag ako maghigdag. Ipak. Hindi ko gusto mag-utang-utang. Halag. Hala. Hala jud. Utang-utang og. Wala may kanon. Magyari higdaan na dyan kauna danig. Bunbun. Basta kaya nisabot nami. Kamu. Aton ako nakas progreso kay ang kitudluas imong atuanan. Baon na na mo daw na ko kini. Bait ko susundang daan. Ton mo maadjong pamatasan, mangutang-utang lang mo buatay. Kabayad. Mo na pun muna ng kuan, wala ko kaon basta makautang. Murang baka. Ha? Iyo, pas